Karon pa lang, gisugda na og pagpasabot sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City ug Commission on Elections kon COMELEC Regional Office 9 ang mga barangay officials ug SK members sa gipatawag nga BSKE Forum nga gitawag og responsableng kandidato campaign nga gipahigayon sa City Coliseum sa Barangay Tetuan kagahapon Agosto 9. Ang forum giapilan sa mga barangay officials ug SK members gikan sa 28 ka mga barangay sa syudad. Mismong si Mayor Jan Dalipe ug ang COMELEC ang nagpatawag sa pinakaunang aktibidad. Aron adunay kalinaw ang forum, gipasabot ngadto sa mga partisipante nga kinahanglang abli ang panghuna-huna ug kabubut-ong makahibalo sa gihisgutan. Gipasabot ni COMELEC Regional Director Attorney Wilfred J. Balisado sa forum nga tumong og tinguha sa aktibidad nga mapahibalo ngadto sa katawhan hilabi na sa mga mukandidato ang do's and don'ts sa October 30 elections. Tulo ka oras ang forum nga gitapos pinagi sa pagpirma og Pledge of Commitment sa tanang mitambong.